Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Di rin ako gusto magkita ang laki pag imo kanino! Lisod ng pabalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramen Production Center. What's the style? Ako si Aya, ginaingon, dili maghinilas kung may asenso ka karon, kay inig-abot sa panahon sa imong kamatayon, ikarga ra ka sporlon. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Noy, Timoy, naa si Aya? Lakaw naman to si Aya ingay ila. May tuyo ka niya. Unta, Noy. Unsa man ka niya, kaya ako sa sultihan kong muuli. Magpatudlon ako niya sa akong assignment sa math, Noy. Dito ko makamao ng mga numero, Noy. Uy, masakit na lang akong di gihapon ko magkamaong musulbad. Kung numero rin ko tanyo, may kayo nga si Aya ang akong apo. Asa man siya liwat, Noy? Asa ba? Di na ako ngayon apuhan. Ay, wadi maliwat ni Noy Dunggi nga iyang amahan? Dungging? Ambot lang si Dungging. Bisag naggamit ng calculator, masayap kaya po ng tubag. Ibak man ko, bisag di arakos dumpling. Nakabati ko rin ako bungulan niya kay. Oh, manag-answer ang imong assignment sa math, Ella, oh. Ay, grabe ha. Dali ako di mong naka-answer niya. Kung sa manimong, uy, lisuras formula ato na humanda yun. Basta makasabot ka sa formula nga gidiscuss sa imong maestro, dali lagi ng ansiran. Ay, ikaw na gid Aya. Mm? Purot na dyan akong believe ni mo basta math ang subject. Thank you, BFF, ha? Lipong man ko. Miss, tabangi ko. Oh, hala, tilusbag ka ni mo. Ngano ka dong? Napaungan ko pananaw. Ha? Tabangi ko. Ay, hala! Nakuyapan siya! Tabang! Kinsa ning lalaki nga gidaning mo din sa ospital, Ella? Shh! Hinayang imong tingog. Naagibukan na niyang iyang mga mata. Ahain ko. Hi. Okay na ka dong? Ha? Niya ka sa ospital. Naratol ba ako diyang nakuyapan ka. May gani kay nagunitan ta ka o wa ka maparok. Siminto ra ba gito dito nga atong nahimutangan? Nya, kumusta naman ka? Okay na ka kay biyaan na ta ka din eh.
Hay na ako cellphone. O, narada si mong bag. Ako gilabtan, anak, ha? Baliw ko kuha, miss. Kaya kung tawagan sila sa mamig daddy, nga ni ako sa ospital. Mami ug daddy? Kinsa man di ka dong? BFF, imong cellphone ni Bagting. Tubagasan na. Before ta mo padayon sa pag-solve sa math. Sige. Hello? Ha? Mami ni Tommy? Kisan Tommy? Paspas, Ella. Basig na mo maaptan ang lalaki nga buhi nga imong gitaha sa ospital. Naaya, uy. Hindi kulbaan man ko, BFF. Kani ay, una ning kwartuha, oh. Come in, please. Hala, mura lagi nag-uul. Mura nagkilak. Ma'am? Kinsa ninyo si Ella. Ako, ma'am. Come in. Hala. Ella. He's gone. Unsa, ma'am? My Oniko who was kind and God-fearing. Before he died, he told me nga, paadion kag yun sa ospital, aron ihatag kini nimo. Dawata o, Unsa man ni, ma'am? my son's money. Imo na ka na. Oh. Akit pasalamat nimo sa imong pagdani dinhi sa ospital. Dunay stage 4 cancer ang akong anak. Unsa? Cancer of the bone. Thank you, Ella. Thank you so much. Pero wa na makakaya ang akong anak sa iyang sakit. Aya, Hello? nag-away ba mo sa imong BFF na si Ella? Wa man luluti mo eh. Hingutan niyo lang ko kay wa naman gud ko makakita niya nga may ani din sa ato. Busy tingali siya, lo. May trabaho niya ba si Ella? Wa man, lo. Niundag naman gani sa eskwela. Mao ka na, tuulan yun ako aya. Nakita na ko si Ella o si Rodney na nisud sa hotel. Gilberta, mahimo pa. Ayaw pangintriga. Nahibaw ko sincero sa among relasyon si Rodney. Sure di ako ay. Abala ka di ka mo to sa gisulti ni mo ay. Ay, wayok na yun si Ella. Kay bayran niya ang mga laki kutob siyang magustuhan. Oy, ug usan niya na si Rodney nga imong boyfriend, girl. Ano ba ako? Matabaw ako. Tagbaon di kasama nila. Rodney? Katamis ni mo. Kalami ni mo ila. Kaya ni mo gusto. Kilok. Rodney? Saan ka mo yung sama ni mo? Mamarunta. Sandig na sa bubong. Iisampi kasi mo pa. Iisap ka na. Wow, kandig.
Rodney. Aya? Kasi gipaabot mo din Sa kanan? Mag-taxi mo, kinagdali ko. Pagkatag og taxi road niya, kuyog na lang ta. Giimbitar ko birthday party sa akong kabatch. Ay, timing ay, may sakit nga nagpaingon din Para! Hey, Rod. Hop in. Oh? Sige na kayo nagdali ko. Rodney! Kalain, good. Kasal? Kamu ni Ron, di ba pakasal, Ella? Grabe ako ni mo makareact, Berta. Yes. Kaslo no namin ni Rodney. Namot mo, Ella. Magingilog ka maglaki. Uy, Sakto kasi mong gisulti, Chuberta. Hey! BFF Aya! Imbitado mong duha si Gilberta sa among kasal ni Rodney, ha? Sorry, uy. Ako'y nakaangko niya. Unsaon? Pobre man ka, while ako daghan og kwarta. Murag yun diin gikan ng kwarta. Oh. Swerte lagi ka kay buutan ang pamilya sa lalaki nga imong gida sa ospital. Pero hoy, di ka angay ma-proud ug maghinambog ka daghan ang kwarta, Ella. Oh. Di maghinilas, day. Kung ni asenso karon kay inik-abot sa panahon sa imong kamatayon, ikargar kag porlon. Juberta, dali na. Manuroy ta. Magkuyog kang parihas ng mga pobre. Dali, girl. Wa mo to nga sa simbahan si Rodney. Nauwaw si Ella og nanghasik gyud siya dito sa simbahan. Gipangguba ang mga decoration sa ilang kasal. Nakwartahan lang, naghinilas na. Huwag kasama ang kaagi ni Aya, dinhining tulumanon. What's the style? Nakwartahan lang, naghinilas na style. Kinimang sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera dalit sa RMN Drama.